Why mahitabo nga suspension of classes di Central Visayas taliwa sa hulga sa coronavirus disease. Magpalanyo sab ang commencement exercise o graduation ceremony sa mga eskwelahan. Ani ang report. Giklaro sa Assistant Regional Director sa DepEd 7 nga huwato na lang ang ginagdang pagtapo sa tuig tingtungha. Sanglit duol naman kini. Nunod kini sa sugyot nga suspensuhon ang klase sa mga eskwelahan tungod sa coronavirus disease. Wapaw say kaso sa COVID-19 sa rehiyon busa walay angayan nga ikapanik sa mga tao. Mausab kini ang natuki atol sa tigom sa Interagency Task Force. Sa pagkakaroon, it was DOH nga nag-confirm nga murag sa pagkakaroon dili man necessary kay kanang sa Region 7 wala may kasong local transmission. Samtang gipaniguro sa DepEd nga ang panglawas sa mga bata ang una nilang gitan-aw busa gipahugtan sa ahensya ang mga precautionary measures batok sa COVID-19. Samtang 100% na undang andam ang DepEd alang sa Severamid nga ipahigayon sa Dumaguete City apan na suspenso gumikan sa issue sa COVID-19. It was stipulated nga gi-discourage ang mga districts, mga division offices nga magkandak og mga activities nga magtigom ang mga learners o mga estudyante. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.